everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Tugtan, tika. Basta tumanon mo lang ang kondisyon. Nga kinahanglang kutob lang sa pagpagkikigalang imo ngadto niya ng babayhan. O kinahanglang panguyaban ni mo si Brina. Dad, Buhata ang gusto kong mahitabo, ihora nito. I'm sorry, Daddy. Lisod man ganit panguyaban babae nga akong nagustuhan? Unsay buot mong ipasabot. Klaro ha! Nga samot ng lisod panguyaban na babae nga bisan gamay. Wa kay pagbati din eh, Daddy. Oh, please lang, iho. Ayaw yung kanaw ipabati kang Brina Garces. Kay dili ko gusto nga sakitan siya ug mahiubos. Hey, time para good, Daddy. Murag nasabot mo na ako. Nga ikaw ang dunay gusto kang Brina? Usa! Layawa ka ba? Ang kunan na lang, Daddy. Ayaw pasakiti ang imong kaugalingon. Sir! Gusto na! Ego na! Nagpataka ka lang nga. Sultihin lang ko sa tinuodan. Kay makalaom kang andam kong musabot. Sige na. Ayaw tagui ang matuod imong pagbati. O kinsay nag-ingon mo nga may gitaguan kong pagbati kang Brina Garces. Paturagas ka lang baya og tabi diha. Ha! Gilain mo sa pagsabot ang pag-ingon ko nimong dili ipabati kang Brina Garces tungod kay dili ko gustong sakitan siya og mahiubos. Maotoy akong gipasihan, Daddy. Kaya nga no? Dili ba gudi ay? Dad? Hello! Sige. Uyon ako nga pasudlon mong trabaho ang giingon mong higa. Tinuod ka, Daddy Virelio? Tinuod ka? Pero ubos sa kondisyon nga dili ka mahimong mahigugma ni anang babayana. Ah! Nga nunok-nol ka man? Dad. Sige, okay kay Daddy Virelio. Dili ka supakon sa gusto mo mahitabo. Pero ayaw nang gikupugsa. Aron panguyaban ako si Brina Garces. Kay dili ka na sayon para nako, Daddy. Hinaot nga magkasinabot ta. Wa pa ko'y igong kaisog aron sultihan si Renito sa matuod na kong tumong. Dili mahimo mausik lang ang akong gitinguhang mga plano. Dili mahimong masayop ang akong mga apuhan sa ilang nadiskubrihang kasayuran. Doon ay mga hidden treasures nga mas una pa kaysa kang Yamasita treasures nitong World War II diin ang Pilipinas. Maoy gipiling maoy lubngan ni General Yamasita sa dani ning binarkong pahandi. Ang dakong kahugpungan sa koltong sungayan ni Draco. Mao'y pinagkaunang nilubong og daghang treasure sa usa ka matod pa. Usa ka dako ug tago kayong langob. Si Brina, dako ikatabang aron makaplagan ang mga treasure nga gipanag-iya sa koltong sungayan ni Draco kani. Daghang katuigan na ang nakalabay dito sa lungsod sa Santo Cristo.
Malipagit si Judea. Kung may bawas siya nga okay na si Daddy alang sa akong recommendation, alang ato yung application. Ah, uy. Si Brina. Sam sa kay tuyo ni Bayhanay. Hello, Brina? Ranito? Asa man di ka karon? Paingon ko mula ka. Doon ako'y importanteng atoon. Ha? Asa man ka? Meron nang utana ka? Nangutana lang gud. Dautan ba gud ay ka mangutana ko? Tumagalan sa kong tarong. I'm sorry, nagdali ko. Bye. Samukan kini babayhana. Nahigugma lang ko kanimo Ranito Benafuerte. Maong naingon ko ini diha nimo. Ako ka lang Ranito. Way laing babae nga angay mong higugmaon. Ako lang. Daghan kong angin mabawi gikan ninyo mga Benafuerte. Nga angay lang unta sa mga Garces. Nga angay lang untang kami ang manag-iya. Husto. Ipadayon ko ang pagsunod-sunod sa iyang mga nagkao. Ako na sa siyang sungugon. Wa siya magsulti na ko iha kung asa siya paingon. Mao ba di ay tito? Yes, iha. Tingali og makikita lang siya sa iyang mga higala. Makikita sa iyang mahigala? O higala lang? O baka espesyal nga higala? O katong ginganlan og Judea? Nakatuldo na kas kitabuhuan na itong Judea. Atuan ko siya tito. Iha. Paan tito Virgelio? Iha, ayaw una. Hello. Hello, Brina. Iha. Hello. Kung iyang atuon ang babae nga giangkonan ni Ranito, isip iya kunong higala. Ang pangutana kung tuwa pa ba ka? Doon na lang ko sa rasalan. Nahibaw ko. Mahinganghan sa unya si Ranito. Kung iya ko makita sud sa maong restaurant. Pero kutob sa kumahimo. Pungan kong akong kaugalingon. Aron dili na ko ikapakita ang akong matuod nga batasan. Ang akong kamaldita. Anila ta dinhi ha? Dinhi sa may terrace. Okay na Nagasabot ko. Og suportahan ti ka sa imong pagpreserbar sa imong maayong reputasyon. Daghang kay salamat ha, Ranito. At today, gikasulti na nako ang akong amahan. Og miuyo na siya bahin sa akong gihangyo. Aron may akong i-hire sa akong department para may mamahimo na akong sekretary. Tinuod ka, Ranito? Okay na siya? O yun na siya nga ako'y mamahimo ni mong secretary? O lagi. Pero, doon na siya gikondisyon ako. Ha? Unsa? Kinahanglan lagi ko no. Dili ko manguyab. O dili ko mahigugma nimo. Ha? Mao lagi. Paita bitong dadi Tuod ka nahipaw siyang dili ko angay kanimo, Ranito. Ug nahipaw ka, cute. Dako kayo ang diferensya sa atong kahintang. Datugod kaayo mo. Ug samtang ako, pobre. Judea. Huwag din ni sa Ranito. Og ang babae nga iyang kingon ngayang hikala. Wasan? Diha naman ang tatambayahan na ma-assign sa counter. Magsusi ko. Kay basinog na palpa ko ning ako karong lagaw. Di ba ka din magtrabaho ang ginganlag Judaya? Ang ako lang ugwa na. Kaya sa araw na matulad nito.
nga pasunod og trabaho sa ilang kompanya. So, mag-expect ko nga sunod semana. Ikaw na ang bago na kong sekretary. Depende kung dawaton ang ako application. Nga no, huwag ka na pagsalig sa imong kaugalingon. No, dili man sa ingon ni anak ra nito. Basta kay ako, karon palang gani, nalipay na ko. O siguro ko nga dunay maayong resulta nga ato niyang mapaabot. Daghan kayong salamat ra nito. Og usbon ako sa pag-ingon. Nga swerte kaayo ko. Nga mo'y napili ni mong suoron ra nito. Luyos sa imong kaadunahan. Ay ko pagsulti, anak. Sobra naman sa nang imong pagpaubos sa imong kaugalingon. Tuwad kay mao ka ni tinuod. Pobre kaayo ko. Kaliwat kog mga uyamon. So na, igo na ah. Dili ko ganahang mamati. Sorry, pero gisulti ko lang ang tinuod. Sa dahil nakikigala ko nimo, giprangkahan tagikandaan. Kaisipa kong parehas ra nimo. Kalimti nga adulahan ko o kabus ka. Ranito. Bye, Judea. Bye, Ranito. Amping! Salamat! Kagwapa gini ah. Gwapa gi kayo si Judea. Dili siya mohatag og espesyal nga pagtagad nga rin ako. Kung wa pa siya plano nga manguyab na ako. Diyos ko. Tabangi ko. Giyahi ko sa maayong desisyon. Maluoy ka na ako, Diyos ko. Dili ko gusto masayop. Dili. Kinsa man kanina nawag na ako sa kang cellphone. Unsa ba kay tuyo ani ay? Hello? Sherlan? Hoy! Kumusta ikaw naman di hatawan? Okay naman ko, Sherlan. Kaya nga naman di ay, ha? Day! Bali, naharapin ang ngita ni mo! Ha? Kinsa man, Sherlan? Inay na ko'y ala man magsulti siya, basta kay baye! Baling gwapa, ha? Mas gwapa pa noon ka, day! Hasta ko mas gwapa pa ko niya o inay niya. O, Sherlan, please lang, ha? Ay, good pag pinuang. Oo, man, bitaw! Mga pa? Unsam ko rin tuyo sa mga babae na ako, ha, Sherlan? Oh, kuan siya gaingon. O kuan siya nangutana primero nimo. Ingon siya ikaw kuno pasultihan nga. Usalan, fiancé by litok ni ne. Fiancé kuno siya ni si Ranito Binipuerte. Unsa? Oh, paabuta lang siya, iya. Aniya na kanto karon. Ako gid siyang paabuton, tito. Tungod kay gimingaw na ko niya. O gusto ko siya ikasulti. Oh, iya, Brina, Ngano, tito? kung pananglit, hugtanon gyud ang pag-ayad ni Ranito kanimo, usay mong buhaton. Dili lang unta ka na mahitabo, tito. Kaysa marag kamatayan ko na kana. O kung pananglit, dili magyud kapugnan. Ampot! Wa pa ko mahibaw, tito. Sige kaingon ko na. Tingalig ako na unya ka na ikamatay. Oh, iya, Brina. Bisag sa hunahuna palang gani, tito. Nga dili ako'y makapanag-iya ka nito. Sakit na kay ko. Dili na ako madawat. Pahala nag-unsay mahitabo, tito. Makikamatay ko aning akong gugma sa imong anak, Tito Virgilio. Pagkamatyan ko kining pagbatia. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.